Whereas you know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even na before that uttereth for a little time and then vanisheth away. Kamu nga wala kabalo kung unsay mahitabo ugma, unsa man ang inyong kinabuhi. Kamo sama lang sa hinungaw ug sa kadiyot nga panahon, kalit lang kini mahanaw. So higalay igsoon samtang buhi patani ining kalibutan, paningkamutan nato kanunay nga init ang atong pagtuon diha sa Ginoo. Kay walay bisan kinsa na mga tao nga siya masayod nga buhi pa siya ugma, nga siya makamata pa ugma. Mao nang paningkamutan nato nga init ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Kay ang Biblia nag-ingon sa John chapter 12 verse 48, He that rejected me and receiveth not my words hath what that judgeth him. The word I have spoken, the same shall judge him in the last day. Si Kristo mingon ni galay soon, siya nga nagsalikoy kanako ug wala mo dawat sa akong mga pulong, dunay usa nga mohukom kaniya. Ug ang mga pulong na akong gipanulti, mao kini ang pulong nga mohukom kaniya sa ulahing mga adlaw. Mao na higalig so paningkamutan nato ang mga pulong sa Ginoo nga naa sa atong kasing-kasing nga init ang atong pagtuo kaniya. Kay ang mga pulong mao kini ang mohukom kanato, dili ugma, dili sunod ugma, kun dili sa ulahing panahon. Hinumduman nato walay nagbasol nga naguna, ang tanan naa sa ulahi. Amen. Pagkanindot sa pulong sa Ginoo. I hope nga namoy natunan this video ug ako dito si Ran Julius, usa ka magtotoo sa atong Ginoong Kristo. All glory to Him.